Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Namatay ka, Jesus, apan ang tinubdan sa kinabuhi, midagayday alang sa mga kalag, ug ang lawd mong kaluoy, miabli ngadto sa kalibutan. O tungod sa kinabuhi, way sukod mong langitnong kaluoy, hapini ang kalibutan ug hubsi ang imong kaugalingon diha kanamo. O dugo ug tubig nga miagas gikan sa kasing-kasing ni Jesus, mao'y tinubdan sa iyang kaluoy, misalig kami kanimo. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga way katapusan, kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga way katapusan, kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga way katapusan, kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. O Jesus, Hari sa kaluoy, misalig kami kanimo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.